lukod nito. Rain or rain. Adto na mi. Bye. Ikalisod sa buwan. Importante kay dili ko manunggak. Sa iyo. Minaw na ko lang baha ni nito. So basta ingon ani ang traffic sayo sa LM. Atong ginadawat pa do. Ganun. Sa wala mo labo. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. And twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
Kana sa right, oh. Dire ba kuya? Ha? Ah, okay. So guys, ano yung siskin naman talongon? Moto na may padong sa Alegria. Ato may sa Falls. Ha? Wala man. Brian, anya na to diha to, pulhoon na sila. Baba man silang barili, kuha pa sa mga gamit nila kuno. Pero kapalik diri na. Kuya Silot, para si Kuya Silot, guys. Wala. So ilawom ka na diha. Sa una katong college pa may kay anak mami sa minibus ba niya mag-top load gani. Makita na diha lawom kayo niya gani dire gamay pa karsada. Kuan pa bagiso pa ba? Nawa dere, pindot kayo dere guys. Very nice. Wala pa bigi uwan. Padong pagkaroon ni uwan. Kaya man to palusuton si Silot unta ani hono Silot nga naay ni sugat dump truck. I-overtake pa yung dump truck. Nagi akong balay nga nindot to. Oh, magoro. Oh, napo kapuso. Oh. Kaya 20 boss? 20. Teka na ko. Ah, Jud. Mahal.
sir, nato next star brownies. Tag-80 na lang sir. Ma'am, next star brownies. Kasi ganan mo na ma'am. Dili lang dong. Oh. Mira. Keren dah dia. Keren dia. Dere de age ko ya. Tuta bisikletahan dere ay. Pindot ka bisikletahan kay walay samok. Oh, nawa dere ya. So guys, malamig dito no, parang nasa Baguio tayo pero nasa ano tayo, Cebu. Padulong po kami ng Gitara Falls. Pero kapag walang Gitara Falls doon, pupunta na lang kami sa Yokilili Tro, hindi falls. So, ang ganda po ng tanawin dito. Malaki po yung mga lodi. Mga bundok. Nasa Dalagit Cebu na po kami sa may Osmeña Peak. Nasa kabilang banda ang Osmeña Peak. Oh, gandong meron na po kaming manok. Lechon manok. Binabungsok ka dia. Matangason ra na. Makita na tong campsite kuya? Kaning karsadaha ka to ning lakwan na to? Lahi di ay. Kukurin natin si Silot kasi ang hina ng takbo ni Aurora. Chill ride lang. Indot dere ay. Indot bike dito. Maganda i-route dito guys pag magbisikleta kasi walang sasakyan. Walang ibang kaso guys walang 7-Eleven dito. Oy. No. At saka may dump truck. May dump truck. Oh my God. Relax na si Aurora kasi nahunong ng tungas. Ay, ito ganda na. Wow, Red Cliff. Red Cliff guys, Red Cliff. Red Cliff. Guwapo nagdaan lagi na kuya. Maganda na yung dito guys, yung karsada kasi Duterte administration belt dan si Silot.
Wala na ko kay ba anong lugar to. Oh. Silky. Ah, nindot ka na. Burlaw. Iwan ko kung nasaan yung oo, basta Bugnaw. Ganda, in fairness, lupig ang lapo-lapo sa daan. Bundok pa to guys, no? Ganda ng daan nila dito. Oh, Snake Road. Parang Trans Central Highway guys. Ganda. Lakas ni Silot magpatakbo. At saka ni Kuya Kasmash. Yun sa Silot? Isa akong nakita murag 20, oh, murag nana. Sagikan bloon kay 50. Oy. Baka pangit lang Batog Balaya. May gandang bahay dito guys, oh. Ay, tagi. Ay. Ay, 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 ay. Tapos ang daan guys. Spalto na ulit. Hindi na tayo guys. Dito tayo aagi ay. Next time bibili tayo ng WR na motor. Para parehos kang Randy. Ah, pwede ra. Oop. Dere? Talongon. Mapagi ah? Mapagi ah? Ah. Oh. Libo tayo dito guys. Ay guys, sorry guys. Bastos pala yung libog sa Tagalog. Oh. Bantam guys. Oops. Slow lang tayo, slow. Ra. Oto na maroon, no? Init eh. Lulog, pagbalik ka na yun. Oh my gosh. Kinay ko ang tubig. Batig daan guys. Ito. Daan tayo sa kuan. Oops, iniwan na tayo ni Paring Silot. Lumakos na pa rin sila. Pala ng ibaong. Buti na lang. Naka M3 oh. May nakasalubong kami, naka M3 din. Lakas kasi itong M3. Si Aurora
Model ni Aurora is M3. Ito na yun. Nandito na pala kami. Kalahin mo. Dumating rin. Ang tagal pa. Ouch. Ouch. Dire tayo. So guys, nandito namin sa ano, saan na Driliot? Ubos, Cambais Falls. Ari kami mag-lunch. Dito kami mananghalian. Wala ako gidang kamera yun. Okay, 101. Kanina lang yung Xiaomi isang banlaw. So guys, kung makikita nyo lang yung attire ko guys, para ako si Professor X. Baka di ay? Kuya, biya kay kuka attire yun. Go. May kulapo na kuya. Asa itong kuliton? Kulapo? Ha? Kasi na red horse? May kulapo. Duha lang sa. Pila ni tanan? 260. Lagi. Isukin kulapo, mahadlok mo sakit ang lingag-ngag. Dire na ko ba? Umbot? Guys ka? Hinalag ayos oy. Bawal ng ice. So guys, no, bumili kami ng red horse. Dire. Tabayanan.
Dari sa may boss ha. Pag ano may boss. Kadapin na niya. So guys, nandito kami ngayon sa bagong ginawang karsada. Okay. Ito na diyo. Dito kang bahay ni Kuya. Asa daw ang sunya pi kuya dito no? Ito kandunaw to. Oo nga. Dito no? Ha? Oo na. Kanin pa. Ah. Ikaw una. Liar dire. Ito yata. Punay. Si is. Buana kay man drive bro noy. Okay. Bulhoon, simbahan. Mahal ang motora. At ay diri di ay. Okay. Palanas, 7 kilometer. Uy, yan ay. Diri rata? Inyo hane? Kuha sila motor? Dutag lugar dari ya. Kuwag yuta dari ya. Sangit man. Wala na, okay naman. Hindi, nagkuhan man siya sa nagproblema man.
Lagi at ayan ay. Dire di ay. Yot, tuwa mo dito yung mantika, Yot. Yot, wala tayong mantika. Ha? Dira ta? Tanawon sa na to, dira na to. Nanay abat niya sa unahan, ngita na. Oy. Ano ra, okay ra. Palit, makapalit pa tayo mantika dito, boss. Dito lang tagong. Makapalit pa man daw tag mantika, gong. Okay ra ka anak? Oo, wala ko na magay. Kira. Kaon sa mo mag-ilis mag driver? Palong man. Ha? Napaong? Dalang na ba yata kay. Kira. Makasaka ang motor? Ako ba? Continue lang. Parat ka man, pagdanang kaos mo po. Anong Or kaos na puso? sikrito, Dako kaya oh. Masa gini pangalan ni pare-pare? Madrid na Di ba katang ikuan mo na ipares-pares mo kuya ba? ba? Katong orange ba? Mo na diho. Tabon ba? Guys, meron din kami ditong fuel type na burner, no? Ito butane, mas madali ito. Ito medyo mahirap kasi pam ka pa. Kaya Tagalog sa pang. Pump? Tagalog sa pump, boy. Comment down nila. Hindi nga nila dito, masabay sa kamot dito ba? Counterclockwise. Yeah. Tignan nyo dito, may lalabas dito, guys. May lalabas. Sigbin. Ayan, may lumabas. Puti, guys, yung lumabas. Off mo, guys. Para dito, Pwede joke lang, imubuan. guys. Guys. Uy, Yan, guys. gusto niyo bang pala? Yan, guys, ang tawag niyan is ano, guys? Priming. Magpa-prime pa siya. Hindi pa naluto yung kuan guys, yung apoy. Oh, hindi pa nailuto yung apoy. Yan. Marunong pa pala ako. Mas nindot pagdaan. Dito. Ayan, guys. Oh. Abaki ba? Abaki ba? Murag pambot mo. Silot. Kabigan. Ano yung pangalan mo, Dong? Jake. Jake. Eh, kasi daan nga, kung shout out eh, para maging nag-vlog sila si Ryan o si Kofa. Okay, aron subscribe din ni. Guys, oh. Lagyan muna natin ng hotel guys. Oh, ito, oh. Konti lang guys. Yan na, si Kuya Silot nagluto na, guys. Awas Ng ko itong baso na to, love. menu namin, guys, is puro manok. Kami ka. Halang-halang. Ayos kuya, uy. Tinulang manok, pero gihalang-halang. Chop. Ngayon naglupan-lupan ba? Lutong yun ang apil ng lupan-lupan.
Naluto na ding usa. So guys, namin diri sa sa lugar do. Ha? Camp Patong. Nga. Mao ni ang kuan ri gada na mo. Nganong gitawag di siya Camp Patong dong? Ayo kay. Tara di ay mao di itong gitawag. Skidding. Okay guys, successful. Pagmasa na kami. Sarap itong tabangan. Kasi makapandar ko to. Ipreha may scooter. Ako ang nag-iglag. Di na matras. Ano nangyari? Di na mo start? Andar na? Ha? Ako daw. Ay, kumuti. Sa tungkol guys. Ibray ha? Ya, Bray. Nami gamay dere. Jampiran tan ako yung buong tag-wire ba? Pa man kayo. Wala pa lagi yung ita may wire o gini andar. Na. Asa siya sa tindahan? Dato ay. Oh, tindahan. Ay, motora. Wire. Wala. Yut katang-tang kayot gihi ayot ay. Sige na to kuwatin le. Start it. Ayo, start. Okay, start. Bateri lah. Super ano? Super Oh, city super. promo. Dagang promo. Atong ilong oy, maluoy kasi mong ilong. Dili man. Wala pa mo sagting ra, mo sagting. See me walking down the street. Ini agawang. Utog na dre. Bugno ka dre na ino nay. Asa inyo ha? Lapu-lapu. Wala po. Salamat. Bag na to, lab na ara. Bag na to. Abot na me.
mag-abot Kung tagdik ninyo malimta ng tanan Karong mga panahong gitara atong masanigan Nya lahita sa pananaw sa uban Ug kung maskin maabot ang panahong di na mag-abot Kung tagdik ninyo malimta ng tanan Karong mga panahong